chat ko'y karon duha ka tulog ra ang imong tupad. Naaman kay tata kapalo ko, nanumurakin ako kapalukin sa ka. Imo kong gipafeel na special, pero sa tinuod pa nagsara di ay to. Murag sell na limited time, pagkahuman ni Eva tuwe a imong reply. Kalit Kag Laylow, walay sulti, murag cause na ni exit sa ako story. Kalit Kag Laylow, unfriend Kalit, okay goodbye, wakay sorry sakit. Kalit Kag Laylow, ka na lang gihapon ang gapasa sa atong chat history. Nako ang imong voice no, miss you always. Ingon pa nimo ato, pero karon murag glitch lang to. Kay imong presence murag up na ki-uninstall nako. Nano kalit ta, na unsa man di ay ta. Kiunsa din ako nga di nakaganahan mo reply. Wala man ka closure, bisag auto text lang unta. Para kabalo ko kung unsa ko nimo ato. Kaya sa holder na ba ko? Kalit Kag Laylow, walay sulti, murag cause na ni exit sa ako story. Kalit Kag Laylow, unfriend Kalit, okay goodbye, wakay sorry sakit. Kalit Kag Laylow, ug ako na lang gihapon ng kapasa sa atong chat history. Siguro, may nakuha ang karakter na para sa ending mo. Pero sa akong story, ikaw gihapon ang climax.